Nya nag-antipara baya to akong kanding. Basi makita ninyo tong antipara. Ako ra ba tong ipahimo gyud sa kinini ang Yes, maayong adlaw ninyo mga higala ug mga suking tigpaminaw. Welcome diri sa tuang programa Ang Panawagan. O syempre kauban gyapon ninyo diri ang inyong nag-inusarang Sinoy Paploy. Karon mga takna mga kaigsuon ng higala ug mga suking tigpaminaw, dunay usa ka tawo nga manawagan nga kuno kaluoy tawo ning tawhanan sa nga nawa kuno iyang kanding sus pagkadanghan ng tawo. Unsa ka ni pag wa niyang kanding ay paghigot. Wa masyo tarong nga paghigot basig ang higot ani kanini ang kuan lambo siguro kun dili kani alondres. Pero sige lang kay ato ning kaluyan mga higalang mga kaigsuonan tungod kay kini atong programa mohatag ni gayon aron nga kin nga makapaabot sila kung sa ilahang gusto ipanawagan o sa kini ka serbisyo publiko. Ug karon atong pamatian ang iyahang panawagan. O sige na Loy, panawagan na kay aron mabaw tong imong ug asa na to imong kanding karon kay kaluoy taw na ato basi og nakakaon na to tanong yun apa kanang asa man ito nimo gihigot imong kanding di ay kuan man gud Mr. Announcer kanang mursikos man gud akong gihigtan sa kong kanding. Uy grabe pud ikahigtanan di mga higala grabe higtanan ang iyang higtanan si ang kanding mursikos di ay kuno kabuhi na. So aron nga mahibaw-an nato mga kaigsuonan kung unsa ni ang iyahang tsura si ang kanding atong ipa-describe niya ang iyahang kanding. So sige ganonoy ato ning ipa-describe aron naatay mga naminaw ug mga ning tan-aw unsa imong tsura ato imong kanding i-describe nimo kanang kuan gyud detalyado gyud no aron atong mga viewers mahibaw sila og unsay naw ato imong kanding. Oh sige. Salamat kay Mr. Announcer ako gitong ipanawagan ang ako ang kanding Mr. Announcer ni Paploy kay masig mawa na to kanang mga higala ang ako ang kanding nga nawa kanang upat ito ka buok tiil unya duha ka buok mata unya naay duha ka buok sungay ang kanding unya ang kulor ato kulor itom nya nag-antipara baya to akong kanding. Basi makita ninyo tong antipara. Ako ra ba tong ipahimo gyud sa kinini ang Sagaral Optical. Unya nakatong ako ang kanding nagpanti pud to gikan sa abon. Kain tantog muwa akong kanding. Unya nag-short pud to siya og kinini ang kuan mubo. Ang siksik ito kong kanding ang bra ato gikantong natasya maruan taon mo kasi nakikita ito akong kanding kanini ang iuli ang taon ninyo kay mahalong ang taon ka itong ako ang kanding o katong isulot o unya maura to ako ang panawagan maura to Mr. Announcer ni Paploy akong panawagan. So grabe mga higalag mga suking tigpaminaw ngilngi kag kanding din ang tawana lalimang ka atong mga gisininaan man ang kanding ani. So mo na no at sa itong mga nakakita ri ha palihog na lang kog uli dire sa tuang sibianan guyura na lang ninyo ayaw intaw ninyo og himuang kini ang kalderita no. Kasi kinyong kalitaw tong kandingan no unya palihog na lang uli nga rin sa sibianan anya uli na lang atong kong tawagan kin Sinoy seryo. Okay? O niya daghang salamat sa inyong pagsunod ni atong panawagan ni ata sa part 1 tuna pa tayo part 2 sa puhol sa sunod puhol. Nabaliktad man nino. Shout out di ay sa ato ang followers at subscribers di ay mi balatukan na sa ato ang YouTube nag-comment siya sa ato ang mga videos unya shout out po sa kang Danica Vender padayon po nga nag-support. Shout out po di ay sa kang EG Yuson nga to asa Cebu. Balik-balik atong shout out ani kang EG. Shout out po di ay kang isang pa itong i-shout out. Limot ko mo ko padagog lista. Okay. Alright, so salamat sa padayon nga pag-support sa atong YouTube channel unya daghang kaayong thank you padayon mga nag-subscribe rin pag-share o daghang salamat and thank you mga higala.